Ang pagtukod sa kaangayan, ang pagtulunang sosyal sa simbahan, ang pagpanag-iyag mga katigayunan. Ang hakog nga pamalitay, magdala kanato nganha sa pagpanag-iyag mga katigayunan. Ang pisipito nagpahayag sa prinsipyo nga iya sa Kristohanong pagtulunan bahin sa katalimbanong kakuhan, nga ang Diyos nagmugna sa kalibutan og ang tanang butang nga anaa kaniya alang sa tanang mga tao, aron ang tanang mga butang pagaambitan sa tanan sumala sa lagda sa kaangayan inubanan sa gugma. Si Pablo sais mipunting sa mga utlanan sa katungod nini. Ang pagpanag-iyag katigayunan wala maghatag kang bisan kinsa sa bug-os, absolute o way tulubagong katungod. Dili makaturunganon ang panag-iyag butang alang lamang sa kagalingon nga wala niya kinahanglana, samtang ang uban nagkinahanglan. Ang ikapitong sugo na nalipod sa katigayunan gikan sa duha ka pangawat. Ang mga propeta kanunay nagpahimangno batok sa pangawat gikan sa itaas ang dato mangawat sa kabus. Apan aduna usab pangawat gikan sa ubos, ang kabus manguhag dili iya gikan sa uban nga supak sa kaangayan. Sa iyang pagkabutang, objectively, ang panag-iyag kabtangan mahimong abuso o kalapasan kung gamiton kini aron pagpanglupig sa uban, inay pagtabang o pagpalambo sa maayong panimuyo sa kadaghanan. Pananglitan, ang binugtong pagdumala, exclusive control sa mga kahimanan alang sa abot, produkto, nagmugnag gahom nga naghulga sa katalimbanong kaangayan ug kalinaw. Diha sa nanag-iya subjectively, ang katigayunan mahimong malapas kung ang kakug og kadawo sa pag-angkon o mga butang mao'y gihimo niyang tumong sa kinabuhi, nga naghatag kadaot sa tawhanong dignidad sa adunahan og sa kabus. Busa ang panag-iyag katigayunan makadaghan mahimong yawi sa usa ka daotang lakang kansang hanay gihilagway kanato diya sa tulo ka tentasyon nga gisagubang ni Kristo didto sa kamingawan. Gikan sa mga katigayunan, himuha kining bato nga pan, ngadto sa mga kadungganan, sapnayon ka sa mga anghel, ngadto sa gahom, imo kining tanang kingharian. Mateo kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod 11. Dayag nga ang mga ehemplo sa mga abuso sa panag-iyag katigayunan dinhi sa Pilipinas dili malisod pangitaon. Bahin sa pangawat, gikan sa itaas, anaa ang mga pasulabing patubo sa matig patanto sa mga bangko, insurance, o mga adunahang tag-iyag yuta o daghang multinational corporations nga nagpahimulos sa mga gagmay mag-uuma o magpatigayon. Ang mga padanglog o bribery, mga kalapasan sa kasabutan o kontrato, dili hustong pagsuhol, mga paglihay sa mga buluhisan o palsifikasyon sa mga dokumento, paghitak sa sugal, patakag panghulam o dili pagbayad sa mga utang. Bahin sa mga pangawat gikan sa ubos, ana ang nauso karon paglabnig mga butang sa mga tindahan, shoplifting, panguhag mga office, factory, school supplies, panghulam nga wali uli, panglimbong sa mga oras sa trabaho, panglimbong sa mga timbangan o pag-ilis og kubos nga kalidad, pagpalusot, smuggling, patasan ang presyo aron modako ang ginansya. Kadaghanan ni ini tingali mga gagmay rang kantidad, apan silang tanan nagmugnag kahimtang sa panikas din wala nay kasaligan, og sa ingon ni ana ang tanang tao kanunay nagantos og sagad dakog kahasol. Sa pagtan-aw nining malisud nga kahimtang sa katilingban tungod sa tanang matang sa mga abuso, ang simbahan nanawagan og binag-ong paningkamot sa kadaghanan. Kung ang mga tao managhiusa sa buhat, linamdagan sa katuyuan sa pagpanalipod sa dignidad sa matag tao o sa pagtukod o katilingban, pinasikad sa kangayan, ang mga paagi o kahimanan, ipahimutang aron pagpaambit sa mga bunga sa kalambuan, ngadto sa tanan, diha sa katilingban. Si Juan Pablo II misulti ngadto sa mga Pilipinong mag-uuma o mamumuo. Aduna kamoy katungod sa pagkinabuhi o sa pagtagad sumala sa inyong tawhanong dignidad, sa samang higayon,
kamo adunay bugti nga katungdanan sa pagtagad sa uban sa samang paagi, aron mapahigayon ang inyong mga katalingbanong kakuhan sa usa ka takos og Kristohanong paagi. Ang pagtulun-an sa simbahan bahin sa katalingbanong tahas nanukad diha sa kinaiyang dignidad sa matag persona sa tao. Labot pa, kita gisangpit sa pag-ila sa tawhanong pag-alayon og nahisibo gayud sa Kristohanong mga sangkuanan. Ang pag-ila sa Dios isip atong amahan, kang Kristo isip atong igsuon. Mga anak kita diha sa anak, o gibuhi kita diha sa presensya o lihok sa Espiritu Santo. Ang ato di ang silingan, dili lamang usa ka tawo nga may kaugalingong mga katungod o panukarang kasamahan sa matag usa. Kung dili siya usab na himong buhing larawan sa Dios Amahan, tinubos sa dugo ni Kristo ug ubos kanunay sa lihok sa Espiritu Santo. Adunay mga sangputanan nga motumaw gikan niining tinubdan sa Kristohanong panlantaw alang sa katalimbanong kaangayan. Si Juan Pablo II mikuhag usa ka makusganong konklusyon sa iyang pakigpulong didto sa Malacañang. Walay usa nga makahatag katarungan sa kalapasan batok sa panukarang dignidad sa tawhanong persona o sa panukarang katungod nga nanalipod nining maong dignidad. Ang katalimbanong kapunungan nanukod alang sa pag-adlagad sa tao o sa pagpanalipod sa iyang dignidad. Dili siya makaangkon sa pag-adlagad sa kadaghanan kung ang tawhanong mga katungod dili kapanalipdan. Aron makabot kining maong pag-ila sa tawhanong dignidad diha sa katalimbanong kaangayan, ang doktrina sosyal sa simbahan may pahimug-at sa pipila ka mga panukarang prinsipyo. Mahitungod kini sa bug-os, integral nga pagpalambo sa tao, ang bilis sa pamuo, ang pagpalabi sa mga kabus, o sa buhing kalambigitan, tali sa kangayan o Kristohanong gugma. Agig sinugdanan, ang simbahan nagtudlo nga ang tawhanong kalambuan o kaluwasan dili pagahimuon diha sa tawhanong kinabuhi, labot lamang sa sosyo-ekonomiya o politika. Kinahanglan iapilsab ang labot sa espiritu. Usa ka pananglitan nini mao ang espirituhanong mithi sa buhat. Karong kabag-uhan, dako kayo ang paghatag bili sa pamuhat. Ang pamuhat mao ang nakapalahi sa tao gikan sa ubang binuhat. Ang pamuhat nagpaila sa usa ka persona nga naglihok diha sa katalingban sa mga persona. May tungod sa katalimbanong kaangayan, ang tawhanong pamuhat mao ang Yahweh, tingali ang labing gikinahanglang Yahweh sa tibok suliran sa katalingban. Gikan sa mando sa Biblia sa pag-ugman sa yuta, Genesis Kapitulo 1, versikulo 28, mitumaw ang pamuhat diha sa iyang kahulugang bahin sa mga butang, objective sense. Ang tao nagmando sa yuta, pinagi sa pagbuhat og mga butang, ginamit ang nagahingpit nga mga kahimanan. Apan kining maong pamuhat, aduna sa laing kahulugan, diha sa mismong tao, subjective sense, sa persona nga nagbuhat. Dinhi si Kristo naghimog gikan sa gamot nga kausaban, pinagi sa pulong og panig-ingnan subay sa ebanghelyo sa pamuhat. Din makita nga ang unang hinungdan sa bilis sa pamuhat mao ang mismong tao, ang tigbuhat. Ang unang pagailhon nga pamuhat mao ang taong nagbuhat, subjective. Kining nag-unang kahulugan sa pamuhat mapadayag sa lain-laing paagi. Una, sa katapusang sumada, ang tao maugyoy kanunay tumong sa buhat. Ang buhat alang sa tao, dili ang tao alang sa buhat. Ang panukarang bilis sa buhat mulambo sa tulo kanataran. Sa natad nga personal, din pinaagi sa pamuhat, ang tao makakabot sa iyang katumanan isip tawhanong persona. Sa natad sa panimalay, sanglit ang banay, usaman kakatlingban nga natukod pinaagi sa buhat, og maoy unang tulunghaan sa pamuhat. Sa natad sa dakong katalingban, din ang usa ka tawo na himugso og nahimutang pinasikad siyang kultura og kasaysayan. Kining tulo kanataran, nagpakita sa bilis sa buhat diha sa tawhanong kahulugan, subjective dimension. Sa ato pa, diha sa kamatuuran sa tigbuhat, kinsa labaw gyud kaysa mga butang nga iyang gibuhat, objective dimension. Ikaduhang paagi mao ang prinsipyo nga ang buhat labaw sa nag-una kaysa puhunan.
Priority of labor over capital. Ang mga kahimanan sa pamuhat karon nga kusog kaayong pag-uswag tungod sa sinsya o teknolohiya sagad giisip nga lakip sa puhunan. Apan sa ilang pagkahimo sa ingon, mga bunga sila sa masaysayong kabilin sa buhat. Ang ikatulong paagi mao ang paghimug-at sa prinsipyo nga ang tao labaw kay sa mga butang. Kining tulo ka paagi yanong nagpaila sa panukarang kamatuoran sa gikinahanglan og tinuod nga pagkauna og pagkalabaw sa taong nagbuhat, subjective diha sa iyang pamuhat. Way sapayan bisag unsay matang sa mapang-adlagad o serbisyo nga nahatag sa tigbuhat. Kini nagkahulugan nga ang nagbuhat dili lamang may katungod siyang suhol, kundi sa katapusang sumada siya nagbuhat alang sa iyang kaugalingon. Mga bunga, mga katungod, gikan nining paghatag bili sa tawhanong pamuhat, mutumaw ang tulo ka mga katungod, ang katungod sa pagbuhat, ang katungod sa makiangayong pag-ambit sa mga bunga sa buhat, o ang katungod sa paghugpong. Aron ka panalipdan ang ilang kayuhan o pagtampo isip responsabling kaabag alang sa kayuhan sa kadaghanan. Ang pisipito midugang sa katungod sa pahulay, sa maayong palibot sa dapit buhatanan, sa pag-ambit sa ganansya o sa pagwilga ubos sa pipila ka mga katarungan. Apan ang pamuhat dili lamang tawhanong katungod, kini katungdanan usab, usa ka taas nga pagabuhaton sa tao. Aduna kitay katungdanan sa pagbuhat subay sa katarong. Una, aron mapadayon og maugmad ang atong pagkatao sumala sa laraw sa magbubuhat. Ikaduha, isip tinubdan sa hinabang o pag-abag sa atong mga banay sa atong nasod o sa tibok tawhanong mga banay sa kalibutan. Ang pisipito nagdason nga ang mamumuo kinahanglan magtuman sa ilang mga katungdanan sa angay. Kini mga katungod sa katungdanan mapalig-on pag-ayo pinagi sa espirituhanong mga mithi pamuhat nga Kristiyano sumala sa gitanyag sa pisipito isip kabahin sa mas dako pang espirituhanong mithi sa katalimbanong kausaban. Una, pinagi sa pamuhat kita nagaambit sa pamuhat sa magbubuhat og sulod sa utlanan sa aton tawhanong katakos nagapadayon sa pag-ugmad og paghimpit niya ng buhata. Ikaduha, pinagi sa makanunayong paghago sa buhat uban ni Kristo, kita nagaabag sa anak sa Dios alang sa kaluwasan sa katawhan. Si Juan Pablo II mipahayag ngadto sa mga mamumuo sa Legazpi. Si Kristo mismo walay sukod nga nagbayaw o nagbalaan sa tanang tawhanong pamuhat, pinagi siyang buhat isip panday sa Nazaret o pinaagi sa daghang pang ubang mga buhat sa ingon yang gihatag sa mga mamumuo ang usa ka espisye nga panag-alayon uban kaniya o gipaambit niya sila sa iyang kaugalingong buhat sa pangluwas. Ang pagtulun-an sa simbahan sa katalimbanong kaakuhan na ila diha sa iyang pagpalabi alang sa mga kabus. Ang pisipito nagdason ni ining maong pagpalabi sunod sa kang Kristo. Nga gikinahanglan kaayo sa atong nasod, dindaghan uyamot sa atong mga tao nga naglunang sa tumang kakabus o kalaot, samtang ang makalilisang mga pribilehyo o kahayahay giangkon sa mga adunahan o gamhanan. Kining maong pagpalabi hinuod kinahanglan sabton pag-ayo. Ang simbahan tataw nga nagtinguhat sa pagdala sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa matag tao, sa matag kultura o matag palibot sa katalingban, apan unahon pagtagad kadtong labing nanginahanglan. Busa ang pagpalabi alang sa makabus mao'y usa ka pagpalabing Kristiyano. Sanglit si Kristo mianhi aron pagwali sa makabus, bahin sa kaluwasan, usa kini kapag palabi diha sa pagbansay sa Kristohanong gugma nga gisaksihan sa tibuok kasaysayan sa simbahan. Kini nagatandog sa matag usa sa mga Kristiyano sa diha nga sila nangita sa pagsunod sa kinabuhi ni Kristo, apan nagatandog usab kini sa atong mga katungdanan diha sa katilingban o sa atong pamaagi sa panginabuhi. Ang pasikara nining maong pagpalabi mao ang kaugalingong pagtulunan og buhat ni Kristo, din gibotyag niya ang mismong gugma. Ang mismong gugma sa Dios. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako, iya kong gipadala aron pagbutyag sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Lucas Kapitulo 4, versikulo 18. Lakaw og isugilon kang Juan, ang inyong nakita og nadungog, ang mga buta nakakita,
ang mga bakol na kalakaw, ang mga sanglahon na nga ayo, ang bungol na kadungog, o ang mga kabus giwalihan sa maayong balita. Lucas Kapitulo 7, versikulo 22. Apan ang mga kabus, dili lamang tigdawat sa Ebanghelyo, sila usab mga tigdala sa pulong sa Dios. Mga magsasangyaw, kanunay naghagit sa Kristohanong katilingban ngadto sa pagbago. Ang kabus naghatag unod sa mga bili sa Ebanghelyo diha sa ilang kinabuhi. Bulahan kamo makabus, inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong gigutom, pagabusgon kamo. Bulahan kamo na naghilak, kamo magkatawa unya. Bulahan kamo, kagidumtan sa mga tao nga nang himaraot o nagbiay-biay kaninyo, o naghingalan kanyog daotan tungod sa anak sa tao, paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti ninyo didto sa langit. Lucas Kapitulo 6, versikulo 20-23. Kining Kristohanong pagpalabit, tinuod gayod nga nagatandog kanato tungod sa atong kahimtang din ang kawadon, pagpahimulos og inostisya na himong palad sa kinabuhi. Sa daghang uyamot nga Pilipino, isip nga Pilipinong Kristiyano, gihagit kita ni ining pinalabing pagtagad alang sa mga kabus, sa pagtubag diha sa usa ka matud-anong kaakuhan alang sa kaangayan. Si Juan Pablo II mihimo ni ining hagit alang sa tibok kalibutan. Kining pinalabing gugma alang sa mga kabus, gihangop gayud tungod sa labihang kadaghan sa mga gigutom, nanginahanglan, walay kapuy-an, walay ikatambal, og labaw sa tanan, katong nawad ag paglaom sa kogmaon. Ang pagpabaya ni ini mga kamatuorana, mahulog sama ni adtong dato, nga wala manumbaling sa makalilimos nga Lazaro, nga nagbuyod sa iyang pultahan. Lucas Kapitulo 16, versikulo 19 hangtod 31. Apan alang sa Kristiyano, ang Kristong panukarang sugo sa gugma, buhing nalambigit sa makaturunganong mando sa kaangayan. Ang pisipito nag-ingon, samtang ang mando sa kaangayan naglakip sa gugma. Hinuon ang kaangayan, nakabot siyang bugkos nga kahimpitan dahil lamang sa gugma. Kay diha sa kaangayan, ang labing tao nagpabiling lain o langyaw. Diha sa gugma, ang lalain tao usa ka higala, gani igsoong lalaki babae diha ni Kristo. Busa ang gugma sa Ebanghelyo o ang tawag sa pagkaanak sa Dios, din kitang tanan gidapit, musangpot dayon sa pagtahod sa tanang tao diha sa ilang mga katungod sa kinabuhi og dignidad. Walay nag-ulang tali sa gugma sa sigataw o sa tingwa sa kaangayan. Ang pagbulag kanila makagusmat sa kahulugan sa gugma o sa kaangayan. Ang pisipito, nagsumada nining pinaagi sa mga pulong ni Juan 23, diya sa Mater et Magistra. Ang kaangayan o gugma, mao ang nag-una mga sugo sa katalimbanong kinabuhi. Ang katurungan tataw kaayo. Ang gugmang nagdalag mando sa kaangayan, sato pa ang pag-ila sa dignidad o mga katungod sa isigataw, o ang kaangayan, nagkabot siyang bugos nga kahingpitan diha sa gugma. Sanglit ang matag persona, mo'y tinuod nga makitang larawan sa Dios, nga dili makita og igsuon ni Kristo. Ang Kristiyano makakita diha sa matag persona, sa Dios mismo o sa bugos nga mando sa Dios, alang sa kaangayan o sa gugma. Apan ang tinuod nga suliran, wala diha sa katarungan, kundi ana sa pagbansay niini. Ang kaangayan isip hanay sa balaod, legal structure, sa paghatag sa matag usa sa maiyaha, sagad magpulos lamang kung ang tanan adunay susamang bintaha o kahigayunan, nga dili ra bagyod mao. Usa ka mas lig-on kaysa litra sa balaod, gikinahanglan aron mahatag sa tagsa-tagsa ang iyaha. Ang kaangayan lamang dili paigo, musangpot hinuon sa pagkawala o pagkahanaw, kung ang mas lahom nga gahom sa gugma, dili palihukon aron pag-umol sa kinabuhi diha sa naglain-laing sangkuanan. Apan diha sa paghimugat sa gugma, wala nato ipasabot ang santo-santong kaluoy sa mga adunahan nga tinagsang manghatag gikan sa kapin sa ilang katigayunan, sagad nga ilang natigom gikan sa panglupig sa mga kabus. Hinunua, gipasabot nato dinhi ang kaluoy nga dili gayud mahimulag sa hustisya. Mao kini ang gugma nga mudasig sa Pilipinong Kristiyano sa pagtubag sa pagtukod og makiangayong katilingban. Ang laykong magtotoo
giawhag kanunay sa dili pagbiya sa pag-apil sa kinabuhing publiko. Sa ato pa, pagsalmot diha sa natad sa ekonomiya, sa panglungsod, sa panlaod, sa pagdumala o sa kultura, din mapahigayon sa paaging hinanay o hinugpong ang kayuhan sa kadaghanan. Sanglit kita mga Pilipinong Katoliko, maman ang kadaghanan sa nasod, anak kanato ang unang katungdanan sa pagtukod o makiangayong Pilipinhong katilingban. Sukwahi sa gipakatap nga panahon nga ang politika o pag-alagad sa lungsod mahugaw og likayan. Ang pisipito mitimaan og baruganan sa pag-awhag sa malay kong magtutuo, sa pag-apil nga maisugon og pag-una sa pagbag-o sa politika sumala sa mga mithi sa maayong balita ni Jesus. Kining maong kasuguan, bug-os nga nahasubay sa kanunay pagtudlo sa simbahan, pag-alagad sa uban, naghalad sa kaugalingon alang sa kaayong katalingbanon sa kagamhanan o mipasan sa mga tahas niini. Si Juan Pablo II mipalambo niini, ang laykong magtutuo, kinahanglan mo saksi sa tawhanon o sa ibanghelyong mga bili nga nalambigit sa makalihukang politikanhon sama sa kagawasan o kaangayan, sa panag-alayon sa matinud-anon og dili hakog nga pag-alagad alang sa kayuhan sa tanan, o sa kayanong pagkinabuhi o gugma nagpalabi sa mga kabus og labing kubus. Apan kining Kristohanong pag-alagad sa katilingban og sa uban diya sa kaangayan og gugma, dili gayud mahimong makab-ot sa kaugalingong gahom. Ang pisipito mipunti nga ang mga suliran sa modernong katilingban hilibihan ka komplikado og nagkalambigitay. Kinahanglan tan-awon sila pinaagi sa tarong o katalimbanong birtud sa pag-alayon, solidarity. Ang panag-alayon dinhi wala magpasabot sa panaghuy-huy lamang o team spirit, ni pagbati sa kaluoy o maayong kabubuton. Hinunua, nagkahulugan kini sa usa, kalig-on og maluntarong pangako sa paghalad sa kaugalingon alang sa kayuhan sa kadaghanan, sa ato pa alang sa kayuhan sa tanan, og sa matag usa tungod kay ato kining tulubagon alang sa tanan. Kining kakuhan naglangkob sa tumong sa mga programang katilingbanon, ang kawad-on og inhustisya, ang pagpalambo sa kalinaw sa tanang dapit, ang pagpanalipod sa mga bahandi sa kinaiyahan og susama nini. Naglangkob usab sa mga pamaagi, paghimog balaod batok sa paggamit og madagmalong kusog og sa mga abuso sa matawhanong katungod. Diha sa pagpangita sa kaayuhan sa kadaghanan, gawas pa naglakip kini sa mga relasyon tali sa mga nasod sa tibuok kalibutan. Ang panukarang katilingbanong katungdanan sa katarong Katoliko nga ato nang gihanay nanukad gay diha sa doktrina sa mugna, ingon man sa makaluwas nga pagkatao ni Kristo og sa misyon sa Espiritu Santo sa pagbalaan. Apan labing gikinahanglan mao ang makusganong pagpalambo nini mga kamatuorana diha sa katalimbanong kahimtang Pilipino og sulod sa nagpadayong pagbag-o sa panglantaw. Ang mga sungkaanan sa pagsimba ug ang kalihukan alang sa katalimbanong kaangayan nagkinahanglan sa usag-usa. Ang pisipito mideklarar nga ang katalimbanong apostolado hawa sa pagsimba mawad-an siyang kusog, samtang ang pagsimba hawa sa katalimbanong apostolado mahimulag sa kinabuhi. Ang pagsimba makalikhay sa tentasyon sa pagdangup lamang sa usa ka ideolohiya sa katalimbanong katekesis, pinagi sa pagtutok pag-ayo sa espirituhanong sangkuanan nga nagtibok sa tawhanong kagawasan kalambuan, uban sa ekonomikanhong sosyal o politikanhong kaluwasan. Ingon man usab ang katalimbanong pamuhat, gikinahanglan alang sa tinuod nga pagsimba, aron kalikayan ang pagpadako sa kaugalingon, o pagkaaron ingnon santo-santito. Kana maogayod ang gipasabot sa duha ka dagkong balaod sa gugma diya sa tataw nilang pakiglambigit. Pangutana og tubag, unsa ang gikinahanglan sangkuanan sa pagsangyaw sa Ebanghelyo karon? Ang kalihukan alang sa kaangayan o pangilabot sa pag-usab sa kalibutan o ang pagpalambo sa tawhanong mga katungod mao ang gikinahanglan kaayong atimanon sa pagwali sa Ebanghelyo karon.
Unsa man ang mga dagkong suliran karon sa atong Pilipinas? Ang suliran sa kaangayan, ang pangawat sa tanang dapit og paagi, tungod sa nagdagsang mga kawad-on, pagyatak sa mga tawhanong katungod, o sa pagpahimulos sa mga persona og kinaiyahan. Ang PCP2 nanawagan sa tinuod nga kausaban sa kalibutan, nga mo'y mutubag sa mga hagit sa pagtukod o usa ka bag-ong katilingban sa kaangayan ug kalinaw. Unsaon man sa ikapito nga sugo pagpalambo sa katilingbanong kaangayan. Ang dili ka mangawat, nagpalambo sa kaangayan sa katilingban, sanglit nagdili man sa tanang matang sa pangawat sa mga katungod ug butang sa uban. Sa to karong kalibutan sa ekonomiya, kining maong pagdili naglangkob sa mga butang pribado o katilingbanon o sa mga pangurakot sulod sa kapunungan, pamintaha sa mga kasabutan ug uban pa. Ang PCP2 nag-awhag og usa ka matud-anong pag-amuma sa atong kayutaan o sa atong palibot. Unsaon man sa ikanapulo nga sugo pagpalambo sa katilimbadong kaangayan, ang dili mo kaibgan ang makabtangan sa imong isikataw, nagpalambo sa kaangayan sa katilingban, pinagi sa pagdili sa tinguha sa kasing-kasing, di nagsugod ang pangawat o pagpahimulos sa ban. Nagdili kini dili lamang sa madaotang pangandoy, kung dili usab sa kasina, sa makalampusan sa ban, sama sa natabo kang kain sa pagbuno sa igsuon tungod sa kasina. Unsa man ang tinuod nga suliran nga anaa sa ikanapulo nga sugo? Ang ikanapulo nga sugo nagpakita sa atong paghinay sa pagsumpo sa madaotang kailibgon, og busa malisod ang pag-usab sa atong kinabuhi, dili lamang sa gawas kung dili labi na gyud sa sulod. Ang panagtagbo na Jesus og ang batanhong adunahan nagpadayag sa yawan-ong paggapos kanato sa mga bahandi. Busa kita nakaamgo sa atong panginahanglang maluwas sa maluluyong gugma o gahom sa Dios. Unsa may gihulagway sa ebanghelyo bahin sa katilingbanong katungdanan? Ang mga ebanghelyo naghulagway sa katilingbanong katungdanan diha sa una, pag-usab sa kinabuhi sama sa giwalay ni Juan nga magbubunyag. Kaduha, pagbag-o sa kasing-kasing sama sa gipunting ni Jesus sa iyang mga sambingay. Ikatulo, pag-uli sa dili imuha sama sa gidayeg ni Jesus diha kang Zacchaeus. Ang panukaran ni ining tulo ka ang sa katungdanan mao ang pagsalig sa Dios diha sa iyang way sukod nga pagkamanggihatagon. Unsa man ang papel sa simbahan diha sa mga butang kalibutanon? Ang kalihukan sa simbahan dili pamulitika ni ekonomikanhon ni tekniko, kundi Diosnon og matarong sa iyang kinaiya nga naglig-on sa espirituhanon og tarong nga baruganan sa katilingban. Ang katilingbanong pagtulunan sa simbahan nagtanyag sa una, mga prinsipyo alang sa pamalandong. Kaduha, mga lagda alang sa paghukom. Ikatulo, mga lagda alang sa paghabuhaton. Ang sagad nga mga kaakuhan sa simbahan mao ang mga tawhanong katungod o bag-o mga panglantaw sama sa kahibalo bahin sa salang katilingban. Unsa man ang mga kamatuuran sa simbahan nga mugiya sa Pilipinong Katoliko diha sa politika. Ang panukarang mga kamaturan alang sa pagsalmot sa politika nga gisugyot sa simbahan mao ang una, pagkabot sa kayuhan sa kadaghanan isip tumong. Ikaduha, pagpanalipod o pagpalambo sa kangayan alang sa tanan. Ikatulo, pagkalinamdagan o giniyahan sa espiritu sa pag-alagad. Ikaapat, pagkamahigugmaon sa pagpalabi sa mga kabus. Ikalima, pagahom sa katawhan aron matuman ang mga lakang og tumong sa politikanhong kalihukan. Unsa may bot ipasabot sa katilingbanong sala? Ang pulong katilingbanong sala gigamit aron paghulagway sa mga sistema ug gambalay nga mo'y hinungdan o nag-abag sa dawtan o napakyas sa pagsumpo nini tungod kay nag-abin o walay gihimo pagbatok sa dawtan. Kining daotang mga gambalay kanunay gayong nagagikan sa salang personal. Ang sagad nga katilingbanong sala dinhi sa Pilipinas naglangkob sa prostitution, pornografiya, hinakog nga pamilitay o abuso sa militar. Unsa may baruganan sa simbahan bahin sa panag-iyag kabtangan. Ang katungod sa panag-iyag kabtangan takdo sa gikinahanglan
apan ubos kini sa kinaiya sa katalimbanong gamit sa tanang mga kabtangan. Ang ikapito o ikanapulo nga sugo na nalipod sa mga kabtangan batok sa kawat gikan sa itaas, sa mga dunahan o gamhanan nga mangawat sa mga kabus, o sa kawat gikan sa ubos, ang mga kabus mangawat sa mga adunahan. Unsa may baruganan sa simbahan bahin sa katalimbanong pagtulunan, ang digdidan nga iya sa matag persona o ang panukarang panag-alayon sa tao mao ang baruganan sa katalimbanong pagtulunan sa simbahan. Unsa man ang pagtulunan sa simbahan bahin sa pamuhat pamuo. Ang pamuhat pamuo may usa sa mga ilahanang patik isip tawhanong persona. Usa ka mahinungdanong yawi sa katalimbanong suliran. Ilabi na kung tan-awon ang tao isip kabahin tighimo sa buhat og may unang hinungdan sa iyang bili. Unsa may bot ipasabot nga ang unang pagailhon diha sa buhat mao ang tigbuhat, primacy of work as subjective. Kini mga pulunga naghulugan sa una, ang tao mao ang pahanungdan sa buhat. Sato pa ang buhat mukabot sa tawhanong katumanan una diha sa banay unya diha sa mas lapad nga katilingban. Ikaduha, ang pamuhat pamuo labaw kay sa puhunan. Ikatulo, ang tao labaw kay sa kabtangan. Unsa may mga sangputanan nining pag-una, ang pag-una sa buhat diha sa tigbuhat nagtukod og tulo ka panukarang katungod. Una, ang katungod sa pagbuhat. Ikaduha, ang katungod sa hustong bahin sa mga bunga sa buhat. Og ang ikatulo, ang katungod sa paghugpong aron pagpanalipod sa mga kayuhan sa mga mamumuo. Unsa man ang katungdanan nga kuyog nini mga katarungan, ang katungod sa pagbuhat naglangkob sa katungdanan sa pagbuhat ug ang katungod sa hustong suhol nagbugti sa katungdanan sa tinaro nga pagbuhat. Ang mga katungod ug mga katungdanan muuswag ug malig-on pinaagi sa espirituhanong mithi sa buhat, spirituality of work, nga nagtan-aw sa buhat isip pag-ambit sa pamuhat sa magbubuhat. Unsay bot ipasabot sa pagpalabi sa mga kabus. Kining maong pagpalabi maoy Kristohanong pagpalabi din ang simbahan nagtinguha sa pagpadangat sa mensahe sa kaluwasan sa tanang tao, tanang kultura o katalingbanong palibot. Apan unahon pag-atiman kadtong labing nagkinahanglan. Nagsunod kini sa pagtulunan og panig-ina ni Kristo mismo o sa pagbansay sa Kristohanong kaluoy nga sa tibok kasaysayan sa simbahan ginasaksihan kanunay. Naunsa man pagkalambigit ang kaangayan og ang Kristohanong kaluoy. Ang Kristohanong kaluoy naglangkob og bug-os nga kakuhan alang sa kangayan, og ang kaangayan makakab-ot lamang sa iyang kahingpitan diha sa gugma. Unsa man ang nag-unang katungdanan sa mga Pilipinong Kristiyano. Ang mga Pilipinong Kristiyano karon nag-atubang og dakong tulubagon sa pagtukod og makiangayong katilingban. Gitawag kini sa pagsaksi sa mga biling tawhanon o sa ebanghelyo nga suod kaayong naglakip sa mga ekonomikanhon, sosyal o politikanhong kalihukan.